katotohanan. Sausa ka. Bagan mo yap? Bagong kaplag bay. Iya, si Josephine. Oo, always ba na siya? Bisag magkinaunsa, naaram gina siya. Dili mo gina siya mubiya na ko. Liban ako, Josephine. Pila na magka-uyab og lain. Kalagyo mo. Gabuang mo siya mga uyab. Ya, balik siya ka, Josephine. Salig nyo kang in love kini mo, Josephine, na. Karma gani ka doon, ha? Tantay nyo ka. Bati mo sa gayog na ang Josephine bay. Slim lang, nindot laglawas. Pero, minus kay naong. Kita siyang tiyan mo. Bay, ang matuod na katahom, makita sa kinahiladman. Dili kayo sa panggawas lang. Butan din Josephine. Nga, napigil sa gawas ng imang girikanan. Doon ay madawat nga aluti ka na buwan. May kwarta pa. Di ito maghisgutan na may lakaw ko bay. May date ming Kate. Di ka na? Ni anak gigos bay. Nakahigda ini gigos akong kama. Ay, kakapoy. Grabe hasang Kate. Hat kayo. Muramag, dili ba tiyo kakapoy? Ay, may nanawag man. Naon ko na nabi. Josephine. Sa may nanawag. Ay, i-dismiss me. Da, ilong ka lagi. Akong i-off. Aron dili ko masamot. Aron makatuog na ko. Oh, Kate? Nialagi ka sa mo. Giyon sa mo pagtultol din eh. Nagpangutan ako. Ug maayo na lang gani. Kay natultulan ko na ikaw. Unsa may tuyo nimo? Nganong wa man lang ka magpaabot nga mo adto ko sa tindahan nga imong gialagaran? Motulo na magud kaadlaw nga wa kay paramdam. Mao nga balaka ko. Kate, kadali ba sa nimong gimingaw eh? May isulti ko nimo. Kung may isulti ka, dali dali kay mangandam pa ko, may lakaw mugod ko. Asa ka man di ay? Ang bangutan na. Kung may isulti ka, sulti na lang. Mabdos ra ba ko? Unsa? Yan ang ingon sa lisika ba ng imong mga mata? Dili ka makatuo. Pero, Kate, nga nang ni mabdos kami? Nga, ako mo ito gi-withdraw. Kada hitabo na to, i-withdraw na ko, aram di ka mamabdos. Basta kay mabdos ko. Kinahanglan nga mga tubang kagit sa akong ginikanan. Karong buwana, kinahanglan nga mularga kita sa tubikon. Aron mga tubang ka sa akong ginikanan. Fred, ikaw? Niya ka na? Mahal ko ni mo, di ba? Dili ka na ang ipabangutana ni Ana. Nasayod ka kikunod sa ko ikaw ka mahal. Kung mo ka na, mularga ko sa Cebu. Mukuyog ka ba? Oh, Cebu? Dadaon ko ni mo Cebu? Kanindot sa akong gibati. Ngani di kauban ko ikaw. Sa kaling ining barko nga mahatod ka nato sa Cebu.
Fred, nga naman ka? Ingon og sa may laong kang problema. Di ka ba mamatog? Nagduka naman ko. Sa'yo pa man. Hindi to ma-standby din sa gawas. Lingin kayong buwan, oh. Hindi sa kayo ang yoy sa hangin samtang naglawig kining barko. Matug na ko. O kung di ka gustong matug, bala ka. Biyaan talaga din niya. Uy, nagtaban ba mo, Freddy? Oh, good morning, tiya. Unsa kahay na kaayo sa morning, no? Dili tiya, taas na kayo ng sugilanon pa. Kung anong nahitabo nga niabot mi din ni si Josephine. Pero ay kabala ka, mangita kong trabaho. Aron makatabang ko sa mga galastuhan din sa bahay. Freddy, nakatug ka na ba? Nga naman. Hangtod karon, wa ako makasabot kung nganong gidamo ako din sa Cebu. Dawat aking cellphone. Hatagan ko ikaw katungod nga mutubag sa mong tawag. Ko. Salamat. Hello? Oy, Josephine. Tinuod ka di ang tabi nga ako nabati. Nga ni kuyo ka kang Freddy. Kung hain man siyang internuha karon. Oh, kinsa ka? Asawa ni niya? Aw, asawa di ay ka? Kadasa ka lang na yung mga asawa ni Freddy. Si Josephine niya no? Ang batignaong niya nga uyab. Ang gihimo lang niyang gatasan. Kung wa ka pa'y kwarta day, ambot lang gud nimo. Gihimo ka na sa niyang panakit butas. Gidagan na sa nimo, kay ina masang gidaganan ang iyang obligasyon nako. Mabdos ko. O kinahanglan nga iyang barugan ang iyang kaakuhan nako. Wa man ko na ma-inlove ni Ms. Freddy, kay bati ko no kag naong. Nganong giingon mo ko ni mo ni ini, Freddy? Kapila mo naman lang ako pasakit eh. Unsa naman lagi ko sa imong kinabuhi, ha? Nga dili ka magimahadlok nga mo pasakit na ako. Josephine. May napamabdusan ka di ay. Siya ka itong nanawag. Kuanugod ka ng... Dili pa ko anda magpahigot ni Bisan Kinsa. O gano'ng gidamo man ako din eh. Alam sa unsa pa. Imo na sa kong himo ang kasangkapan para gatasan lang. Og ako sad nga mura buang. Nga bisag unsay imong isulti. Mutuman lang sa dayon ko. Mura kong kiko. Nga bisag nahibaw nang gihimo na ko nimong buang sa makadagan. Pero piyong o gitabunan ang akong dunggan sa kamatuoran. Dili na ko. Dili na ko. People say that you're no good for me. People say it constantly. Nibalik yun sa Liti si Josephine. Samtang ako, nagpabilin sa Cebu. Wa pa ko mubalik sa mahaplag Liti. Nilikay sa akong obligasyon kang Kate. Inoon, nagduda mo yun ako nga dili gito ako ang gisabak ni Kate. Og nakabalita na lang sa ko nga naminyo na usab di si Josephine. Buotan ba si Josephine? Dili lang gid siya mayo gitsura. Kay kung tabunan lang gid nako ang akong mga mata, aw okay ra man gid unta. Kanimo Josephine, sorry ha kung napasakitan ko man ikaw. Wish you all the best na lang. Dinhin na lang ko to. More power sa RMN.